Usahay no, ang atong mentality, dili ta ganahan mo dahil sa Ginoo kay makasasala ta. Well, if you feel that way nga ikaw makasasala, okay ra na siya kay tao man ta. But I want to tell you something nga tinuod, di mo ta ka mga kagabion. Walay bisan usa nga matarong nga ginaugan sa Ginoo gikan sa langit. Bot pasabot igsoon. Bisan ikaw makasasala. Bisan ikaw makasasala, gihigugma ka sa Ginoo. Ning naog ang Ginoo gikan sa langit aron kaluwason igsoon. Busa ang Ginoo ang ngay gyud hatagan sa atong pinaka the best nga pagdaig. Kay every blood of Jesus Christ iyang gibubo alang sa imong kaluwasan. Amen ba? Gibubo sa Ginoo ang iyang dugo alang sa imong kaluwasan. Busa niining puntuha atong ihatag sa Ginoo ang pinaka the best nga pagdaig. Sa dihang mo sayaw ta. Sige ko na be, sayaw gyud. Sa dihang mo lukso ta. Lukso yun. Sa dihang mo dagan ta. Dagan yun. Adlaw nga gibuhat sa atong Ginoo, magmayaog maglipay ang tanang pinasaylo. Sa ulugon ta ang iyang kaayo, palandugon ta ang tanang instrumento. Oh, sayang panangalipay. Lukso! Lukso! So everybody wa dagan kay gawas nun na sing it hallelujah taman sa ginhawa. Oh Diyos, pagkamaayo mo dili igong ibuhi kining kinabuhi, dili igong ibuhi sa lapi ubahan sa kaayo mo, o sa kaayo mo, sa gugma mo, o akong Ginoo. O sayang panangalipay, lukso sa tibuok mong gusto. Gawas nun na sing it hallelujah taman sa ginhawa. Oh Diyos, pagkamaayo mo. Here we go, Felix! Woo! Uban ang kalipay. Alright! Go! Oh! Sa tibok mong everybody run! Dagan kay gawas nun na sing hallelujah taman sa ginhawa. Sayang uban ang kalipay, lukso sa tibuok mong pasok. Dagan! Dagan kay gawas nun na sing it
All right, thank you so much.